Laing platoon sa mga kanhi rebelding New People's Army kun NPA ang misurrender sa kasundaluhan. Gianunsyo sa Eastern Mindanao Command ang pagsurrender sa 35 ka kanhi NPA nga misurrender sa 60th IB, bit-bit ang ilang mga armas. Sumala pa nga ang maong mga rebelde ang nagalihok sa Davao del Norte, Davao de Oro ug Agusan del Sur. Gipresenta mismo ni Brigadier General Felix Ronnie Babak, Commander sa 1001st Brigade, ug Major General Alan Hambala, Commander sa 10th ID, ang 35 kay NPA ngadto kang Lieutenant General Luis Rex Bergante, ang Commander sa Eastern Mindanao Command. Nahimong posible sab ang pagsurrender sa mga kanhi rebelde sa tabang ni Loreto Mayor Lorife Otaza, kapalong Mayor Maria Teresa Timbol ug Laak Mayor Antonio Libuangan. Lakip sa misurrender ang Executive member nga si Marion Bagayas Fronteras alias Ak-Ak, ang kanhi Secretary General sa Peasant Bureau ug Secretary sa Guerrilla Front 25 ug Christian Peteluna alias Pen sa SMRC Propaganda Staff. Lakip sa ilang gisurrender ang 16 katag-as nga mga kalibre sa armas ug 4 ka low-powered firearms. Una niini, laing 15 sab ka mga rebelde ang misurrender sa kasundaluhan sa milabayng bulan.